Maayong adlaw mga parts no, nakabuti mig dahilayan kinabiga itaod sa binyo ni siya para sa kasal sa Dahilayan Gardens. Guwapo kay lang lugar dire no, nya bugnaw pag yun kay naaman sa tumoy sa bukid. Dire nila ihid ang kasal. So mao na among gitaod mga parts no, kanang dakong cross muna among gidala gikan pa nagkagayan dalor gidala na mong Dahilayan para among itaod na ako nag-video pag taod ana kay busy na. Igsoon kay magtapok na dito ang duha ka syudad ug ang 20 ka munisipyo. Imbitado ang tanan bisan pa man og mga dayo. Kaamulan festival reunion sa mga tribo. 7 tribes ang nagmugna aning among lalawigan. Kalipay pa naghiusa makita sa kaamulan. Talaan dighigaonon Bukidnon ug Umayamnon. Matigsalog Manubo ug ang Tigwahanon. Sila ang nagrepresenta sa atong buhing kultura. Kinaiyahan di ampingan kay maoy langit ng gasa. Baga nga lasang sa mga habog nga kabukiran. Mga awit sa langgam ang musika sa kalasangan. Halapad nga kapatagan nga puno sa pananom. Bisag wala midagat diri na ay suba nga lawom. Bukidnon ikaw nagtaga nas among panginahanglan. Pasalamat pahalipay amo akang awit.